Okay, kay sunan may ngadlaw. Ani ano sabi gyapon ta ni natong naandang tulumanon kun akong pasultihon. O ganyan sabi niyo wala gad si kangin ang telefon pa. Barilio Morales, way pagkapuol ni. As na akong partner sab si Kuan. Randy Tayad, biliban ako ni mata asad. Okay. Napangita ra ba ni pangasawaon si Randy Tayad. Na-apply niya mo. Sige. Okay, nya. Asap kita ha. Always say a prayer kita. Basta mga media tanina pero asap kita. Okay. Bueno, ako sa ni pangmustas Dudong di ay Dudong Pintado. Taga-tuburan man si Dudong Pintado. Nanimuyo na ni karon diri sa Inayawan. O kanas Dudong doon sa kaluha nga Inday sad. Pero kanang Inday lalaki na. Inday Dudong muna sila god. Pero kaluha taga-tuburan na sila. Okay. Dodong Pintado, kumusta may pagpamati dong? Ug ingon man sab ngadto ni Christine Maratas. Okay, ang singer na mo, no? Kuy-kuy gami ni Juan Christine Maratas. Nalasay ke. May pagpaminaw sa ninyo. Tanan, ya. Tibo ka bisay ng Mindanao. Okay. Ang sa tampo katong katagan o pagtagan, no? Pinada kinis usak asawa na sad. Ang magpaila lang sa nga. Lutis. Di ami magpuyo sa bukid nga layo sa syudad. Gani ang among sakyanan habal-habal raman. Dili na ko makailang akong bana panahon dunay baili nga gihimo sa among dapit. Kay baili pa man ang uso kani adto, hangtod nga nauso na ang disko. Sugdon ko lang nga dunay gihimong baili sa among dapit ug nakaila ko ning si Dulpo nga akong bana nga may sa kini siyang musayaw og tanggo. Ilabi na kanang tanggo kriminal. Di ato'y baili sa among barangay kay hapit naman ang pista ug ang tukar sa baili kani adto ug dili Victor Wood usahay Eddie Peregrina basta suite number ng pangayoon. Dinhi gihagad ko ni Dolpo nga manayaw mi. Baili tamis. Sige. Diri lang tas tunga. Sino nga ni mo? Taga-dinhi ka? Oh, nara sa unahan ng amo. Labangon og sapa. Mo ba? Si Dulpo. Kining daghan ko mga kuan kining mga tanong nga lagot mon. Mao ba? Pong ayaw lang ko kaayo. Ano man lutis? Naa si tatay tanaw sa bayi. Mao ba? Ay mo magisimot ang akong buhok. Daghan kag kalubihan sa inyo? Nga naman nanimaw kong lana. Awa oy. Hugtad ka gamay ha kay makalusot ang kabaw ning sweet na to da. Unsa nang nibugdo sa imong atubangan? Flashlight na. Init lagi. Nagsigaman. Unsa ning bagal sa imong atubangan? Ay, pamada na. Nagdaang ko kong pamada. Pamada lagi oy. Kapo nimo? Bi. Uy, ingon ko, pamada di man lagi. Unsam din na? Cosmetic man lagi ni. Tunga ng gabi nga nahuman ang baili ug nanghipos na mi sa among tiriyahan kay namaligya amig tuba. Doon na say fighter wine kay gusto man kay ang taga-bukid. Sa dihang nanghipos ta ko. Lotis, palitar ako. Uy, Dulpo, unsa na imo? Nanghipos na ra ba mida? Chewing gum lang kanang PG. Karaan na ba yan niya? Uy, gusto ka bubble gum? Nakay bubulgam kay doon naman ko doon na sa kay kon king koy play man kay koy play man bubulgam. Karaan man jud kang tao pong uy naunsa ka man. Oso masana. Yan nakay baligyang sigarilyo nga pal. Ay, samot karaan. Ay gutom ra ba ko da? Niya mo kay baligyang pan. Unsa na pana? Three Sisters. Dabo pang karaan. Hala ba rin karaan? Hala. Uy, napaong na ang kayo nga gihaling sa saging mantikaan. Bukad mo ko kina sinya ni mulot, bukad kayo. Ubitaw, ipasulob mo kung nanay og pitikot. Nahon pang mampor. Pong, unahan lang ka na ako ha, kay pauli na ko. Musugot ka, lot, ihatod talaga sa inyo. Unya, di ka pa kugos. Dili, oy, pero mututoy lang ko. Bagoro. Sige, tana, ihatod ba ka ko nimo. Panlulho lang unya sa imong garsonis ha. Oh, ngano man? Mula bang lagi tagsapa, nagbaha ra ba? Nagdaman kong salbabida. Mag-ojong! Gihatod jud ko ni Dolpo hangtod sa tugkaran sa among bay. Gisugat kong tatay nga puwa kay mata kay nakainom daig syuktong. Ay, Dolpo, mao ni akong tatay o. Uy, matubato. Kusay mo tabato ha? Takka ka lang na. Ay, plus na, plus. Unsay plus ha? Unsay plus? Plus Gordon. Suot gihapon na. Dolpo, mao ni si tatay Placido. Muna nga anak ko do. Placido. O dili plus Gordon. Placido di ay. Insa ni siya Lutes? Si Dolpo, tay. Dulpo. Ya, matrang ulit taon na nimo ha? Wa pa, tay. Naibog lang. May kina siyang musaya og tanggo, tay. Bailirino ni siya. Himayli kaayo. Tanggo, do, ako do, tanggo do. Layo na kay kasakos na yawan do eh.
Chacha saka chacha sa na imo Noy Placido. Chacha guton karaan man na. Unsa na yung sayaw ni mo Noy? Pandanggos ilaw. Ilbo pa karaan. Oy, Dolpo. Oy. Ah. Og naibog manugaling ka sa akong anak. Ah. Timan ni ha. Mag-agi ka ha? Sa daghang mga pagsuway. Unsay pagsuway Noy Placido? Muatubang ka sa Sanhedrin. Unsay Sanhedrin Noy? In aid of legislation. Bangas. Pagkaugma na sa gabi, kay bukid man lagi, naanad pa mi sa kinaraang style, nang haranan ako sa Dulpo, ug may kauban siya nga mo iyang ipakanta. Diha rabas sa bintana sa Placido, namingal sa satay sa nang haranan ako. Tipik sa akong kagahapon, labas pa kaayong handubon. Sa madling kasing-kasing, sakit pa nga bation, bisag dugay ng panahon. Gimanduan ko na king dughan, ikaw angay ko ng kalimtan. Apan ang huna-huna, di gyud na ko kapugngan, musamok ang imong larawan. Unsa ba? Unsay kahum ni atong gugmata, kadtong kalipay nga nakanaw na, ning panumduman ko mibalik pa. Nga ano ba nga ang kami nga ukuan ni Apa, may mga takna pang muhadla ka, ning ako nga pag-inusara. Ikaw gidamgo ko gihapon, mupukaw pa sa akong katulugon. Kadtong gugmang nangagi, nga daw ay kamatayon, tipik lang sa akong kagahapon. Ay, dayon, Dulpo. Kisa ning kuyog nimo? Kuan driver ni sa balhabal nga akong gisakyan. Aho. Harnista sa ni siya, hindi kay nagtingo. Ay, dili kayo. Si Ma'am Ninin Moreno ray ganahan mukanta ko. Bay, ubanin na sa Noy Placido. Pag inom og suktong nito ka. Sige, hubgonin ako bay. Bahala ka. Sige, og magkalisod, tukhangonin ako. Ay, lansad. Kuan pa ka ng veterano ra ba na? Pong, lingkod. Salamat, Lot. Salamat. Test. Kining arion sa nako imong tatay Lotis ha. Ako ning lutason. Sige, bahala ka. Sige. Plus Gordon, aris ako. Ay, nagdaka man na yung kauban, no? Mo'y pakanta na ko sa rana. Nindot mo tingog. Mao pa. Kuan nilod kaning ugmabas gabi Imbitahon ti ka ha? Unsa man, Dulpo? Doon na akong baile sa mong barangay ugmas gabi Imbitahon ti ka ug ikay akong kanang ibaligya og buwak. Unsay buwak? Tampo-tampo dansod. Mo man ibaligya og buwak ug ang tita para sa mong pista magpalit mo gumig karusa. Pananghiri sa si tatay nako, ha? Sugot lagi na. Palitan na tog suktong. Bahala ka. Mo gina ko nabantayan kang Dulpo. Gusto kay mga baili-baili. Dunay bailis ilag, imbitar gid ko, ug ako gibaligya og buwak para sa ilang kapilya. Mikita, uy, og si Pokemon mo ay nagbaligya og buwak. May uy announce. 20 pesos sa nagbaili. 300 pesos. Unsay kasulti nyo sa nagbaili? Unsay wakatingog ang nagbaili. Kay nahutda nagsinsiyo. Kuha, Mr. Dolpo Valentino. Di ta nagkabuhian pa, Lot. 300 pesos. Si Mr. Dolpo ngay nagsayaw karon sa atong matahong nga bulak. Niyay mo palit 500 pesos. Unsay kasulti sa nagbaili. Steady! Steady sa nagbaili. Dili ko niya buhian ang matahong nga bulak nga naa si mga bukton na ni Mr. Dolpo Valentino. Mahutdan ka ba yung kwarta? Ay, ibaligyan ako sa kabukandi. Para lang mapalit ka. Karong gabi na. Masulot ka ba? Mao ba? Dolpo Valentino sa kalibo diri kapita. Unsay mong ikasulti, Dolpo? Steady! Steady lang ihapon no sa kalibo, kang Dolpo. Di ba gagawin mo ihatag og lain, Dulpo? Di, yun, Lotis. Pakiaw tigil ka. Hangtod ang imong kasing-kasing. Patay. Pila
Pila may sugilanon na angkon ko ni Dulpo ang akong pagkapapay ug nagaminyo gid mi nga gani sa among kasal doon na gyud akong bayle nga gihimo kay hilig mangud kay bayle ni si Dulpo. O karon sa akong kasal, doon na tayo kalingawan, ha? Oh, Pokemon! Doon tayo kalingawan, Pokemon! Oh, sige, may problema. Juan, ang atong kalingawan, baile tibuok kalibutan! Okay, pilot mo kalibutan. Mas maayo. Sige. Doon na gihapoy baligya sa buhak, bay, Dol. Wana, libre ang tanan pagsayaw! Sige, Betty! Ginilmar, kuha swing, oksygena! Parisi itong duha! Hutga! Mahili sa tanan, libre! Bisag ninyo nami si Dulpo, mura lang gihapon og ulitaw og nahuna ni si Dulpo pagka gusto gyud bayle. Lot kuan ba, madugay kong ulirong gabi, ha? Ha? Asa man ba Dulpo? Doon ay baile pikas bungtod, adto ko? Unsa? Tungod as bayle? Muyaba gid ka? Namang kuan naman ko dagang stepping stone ko nga, wapay nakakita. Mabilibo na ko ang akong mga amigo ba? Stilan ba nimong tawhana ka pagkalaog ba mo bayle uy? Bago bitaw lot nga, na nagkailata tungod rin sa baile. Hangtod nga nagkaminyo ta tungod diapo sa baile. Nya, ikaw ra di ay. Unsay ako ra ba? Uyo ko uy. Unsa? Ay, bangas ka. Ug uban sa pagpangligid sa panahon, nagaboderno na ang kalibutan. Wa na ang bayle, ug mipuli na ang disco. Gani sa mong bukid gitawag nig diskoral. Oh! Okay, shit! Rattle and roll! Shit! Rattle and roll! Yahoo! Ug kay hapit naman ang pista sa among bukid, nagmeeting ang tanan bahin sa kalingawan sa pista. O, karon! Kay ako may presidente sa atong kapilya, mangutana ko ninyong tanan. Unsa man na, Madam President? Bitaw, Madam President, unsa man na? Sa inyong gusto nga kalingawan sa pista? Ay, kuan lang, Madam, drama lang. Ay, ang drama ay magduka ta. Day, Ha? duka bitaw. Sa may mong gusto, Dulpo, drama ni Tiban, di ka magduka. Ah, Gusto, sa may? gusto na ko, disco, disco! Disco? Disco, oh! Disco. Ako yung go sound, ako yung go sound. Drama ni Idol, drama! Magduka ta. Taray! Hanggaw may magduka kag drama kayo sa drama. Kana kang Tiban, dili ka magduka o kang Goliath. Para Ano tiguan sila, Tiban, da? tiguan Tiban. Ano, Tiban? Nala. Nala, disco man ka, disco? Okay, disco! Yeah! Sa laing bahin usab, kalit lang ming nasubo. Kay akong tatay nga hubakon, giatake man siyang hubak ug nakuyawan ko. Dulpo, nakuyawan ko. Nga naman, Lot. Di naman tingay na magdugay sa tatay, uy. Sige, magdugay, nga naman day. Grabe naman kayang sakit. Mo ba? Dulpo, mamatay na tingay na sa tatay. Amay noon, ang sa! Klaro ha? Og namatay gid ang akong amahan. Og kay bukid lagi, ang among silingan ang nagbuhat ras lungon. Hangtod nga, ikatakda na ang paglubong kang tatay. Dulpo, sayo lang nato ang lubong ni tatay, uy. Layo ra bang minteryo, tuas lungsod. Layo bitaw, kaning manlakaw pa ta. Mga gitay purlo na rin sa ato. Lakaw ta kay bukid man. Manlakaw lang. Puli-puli lagi yung slungon. Mao lagi. Oo. Pero kamo na lubong kang tatay, Dulpo ha. Kay di ko kaagwan taglakaw. Layo kang lungsod. Oo. Kami nantis. Kay kuan lang kanang layo man tod kayong kuan lungsod, manlakaw pa. Sayo lang mugikan para di mo mahapnan pag abot sa lungsod. Oo. Kami lang mga laki. Kay layo-layo ginilakaw ah. Ha, sayo lang migikan. Kay kusog man kaayo ang uwan, hapon na nakagikan ang muhatod sa lubong sa kong amahan. Si Dulpo ra ang nangu sa paglubong, uban sa pipila na mo ka mga silingan. Ug wa ko magdahom nga. Ay, gapiin na. Nalubong na bakas tatay, no? O pa mas Dulpo? Lotes, day. Uy, Insi, nga naman, ha? Ay, nagian man to na kong lungon sa imong tatay. Ha? Hay man, Insi. Tuabas minteryo? Ay, minteryo ba, oy? Tuamay sa kalubihan, sa Pikas Baryo. O sa kalubihan, Insi? Ay, tualagi sa may kalubihan. Tuwa ditong lungon, gipasandig sa lubi. Unsa? Na, pagsusi lang dito. Kuyugit ko, Insi, biyatuon ako. Tora Lotes ay. Narang lungong tatay ni mo, gisandig sa lubi. Uy, itok. Unsa man ni, uy, ano ni am ning lungong tatay din, he? Kuan, kining nagabian mi, Lotes. Unsa? Walang ko namin padayos lungsod, oy. Ugmaan lang ko dos kadlaon, matod pa Dulpo. Ha? Nahain des, Dulpo. Padungo karon? Ay, karon. Oh, Sound ro, disco. uy, hain des, Dulpo, ha, itok? Tuay, na disco. Unsa?
Nag-disco! Pag maalang ko naman yung padayon lungsod kay madisco pa ko siya. Animal ginintawana. Nabuang gini disco-disco. Kibiyaan lang minatay tungod sa disco. Mao ni nagahatag na kog tumang kahasol. Pagkagustog disco ning bana nako. Sa una baile, karon disco na sad. Gibiyaan man lang ang minatay. Uy, kay nagdisco? Unsa man og kami pasultihon, Lutis? Hello, good morning, Lord! Hi. Lord, salamat sa tanan, Lord. Praise God! Hello, Hallelujah! magandang Merry adlaw. Christmas! Merry Christmas, Ma'am Ninin Moreno! Si Ricardo Moreno! Ang Preskohan! Buko Krista, Merry Christmas ni Budia. May Pasko diha, Sir Nilo. Sa'yo ang naman. Tanan! Sir Nilo! Ah. Mr. Mr. Weiser. Merry Christmas, Tia Pader! Oy, may Pasko sa Father Josue, no? Father Mike Hisoler! Father Peter Monteron! Monsignor Bilabajo! Merry Christmas! Monsignor. Tanan Kining! taga Davao, yay. May Pasko sa tanan taga Davao. Tanan! Ganyan. Visayas Mindanao! Oo, Visayas Mindanao. Kining gipada karon ni Lotis, true story yun eh. Nga naman. Kaya gisa gipadadaan. Bambino man. Nga naman. Ha? Sa Pagpina, di ba? Wala nga nan. True story ni. True story. Di na hitabo. Kini ba na gusto kag disco, gusto kag baile, baile man sa una. Yan na disco na. Na karon ang iyang kuan tatay namatay. Oh, unya ang layo makay nang kuan, lungsod. Sa ilang Pagpina, layo. Bukid-bukid ba? No? Bukid-bukid dayon. Wa sila kasayog gikan kay gauwan, nahapnop po na. Oh, karon. Hatod minatay. Oh, hatod minatay. Padong kagabian mo sila. Doon na may nagdisco. Kado mo yung bana. Gipili lang lungod. Oo, nagipasadig. Gislubi. Ipabaro ko ng lupi. Hanggaw. Ay, nagadalo to, nagadisco pa. Ano ba bina eh? True to life story gini. Oh. Oh, sa tanan di nga karon disco naman pero kani adto Baile. bailis tanan. Oh, baile sa Ibalik ribbon ka ni nga baile gyaro. ron. Noon na siya nibalik ka ni. Pero ang baile kani adto board hayag Oh. man. Di man ngit-ngit, di man kanang lights karon. May nga nagayos baile. Way kuyaw. Pati kayo. Anindot gitong baile at Baile hayag. Usar ka bumili, tulo ka bumili nga itong yellow color ba? Oh, nya kanang hayag ba makita nimo ang nagbaile, makita nimo unsa iyang sinayawan. Karon ay sikat-sikat las tiil gamay wa na disco Way, na. di ba? non-stop ba ron? Oo, Wa pero yun. Napapagitoy ka ng saging sa tunga. Oo, Hindot ano kay ba tayo nila yan? Decoration. diba? Kapayas, ano ba? Yan ay banderitas o sa Banderitas, uban, daghan di ba? kayo. Nindot, ay, mas nindot nga lang ganun, baligya, buwakan, magkasapi Baligya, ang buwak. kapilya. Oo. Pero dili kas og sound system. Wa pa, wa. Kay abi nimo ang sound system karon sa disco, dako bigbaya, di ba? Oh, kuha na, Pero kani tag adto, 30 na. gamay naman Nindot tayo. yung kayo baile sa una at presido kay at bang babae lalaki. Oo. Inigtukar, piling babae. Magdagan ang laki. Mag-ilog pa kisa ibailehan. Ano tabi to ato sa una. Karon ana. Aligre to kani adto. Sayaw lang kadiha karon, sayaw lang ana. Karon, mao na maghayag, mao na. Gusto ko kag paong gid. Gusto ko lang di Makita kasabot. Stephen sayaw git-git. Lagi. Ako lagi ko, di ko kauyon aning disco. Ang puta, pagabatanon, uyon, dyan ana. Pero kani ato, masinod gitong baile. Itong hayagan. Ini lagi drama. Anang pong party Pag drama, pista, di Oh. lagi drama. Dili oy, Dito. Say, dili ay makaduka kon gabi na kasi intan pero karon ang mga drama din sa ato di naman katakas. Oh. Magbo na lang. So, mahuman, alas 11, inana. Magduka tinudaw niya dug alas 2 wa pa mahuman. Oh. Makita na lang nimo duha ka tiguang dito. Nga. Nang salamat kay nang kaura jud na kasabot sa among drama. Oh. Ni unong jud kanamo dinhi. Salamat si kayo nang. Ano ba? Tuwad lang galit. Ay, nagkuan mi day gahuat mi Petromax. Diyan, kita ka na, pati hila ka, kapungko. Oh. Ah, Tuhog di. Asa ba ita bitaw? grabe bitaw to drama sa una, Tipris. No, mahuman, alas 12. Tagas kayo. Tagas kayo. Ang brog linambay ba? Oh, Dugay ka magsugod ba? sugod, alas 11. Lagi, Human, maduka alas ka, 2. uy. Tinurin. Pero karon ang drama na to din pas-pas Oh, na. paspas na, alas 8. Comedy, nanay, mga comedy love story. Komedya niya. Pas-pas na, dili Action ba? comedy. Dili na taas kayo Ari nga na, maduka ang yun, mga di na tao. Ang mga tao na sa muangal nga, bubuas na nato yung drama, uy. Bitaw. Tinood bitaw na. Sa una, ambot lang, taas kayo, grabe. Magduka. Muna, muna, Makadukang drama. muna, Muna, imong di na. gingon kani at karon board nga. Ay, makaduka ang drama kani adto. Pero di na ka magduka kay bugbo naman ang drama. Oh. Di ba? Oh.
So, sabi ato tamba ka rin Dulpo. Sinotis. Alotis. Oo. Kuha nila na yung bana. Usaon na nato board. Bailey, manggod. Bailey. Ganahan Jolly sa ba? Bailey. Oh? Ginahan. Ganahan exercise. Nagbitaw ang gusto kay Bailey. Ganun sayaw ba? Gibiyaan ang lungo kay Bailey. Magiling humingo minatay kuyog tao. Para sa amon kani adto Bailey. Starring medyo ko permi ka dito sa Baileyhan. May sakay ko masayaw sa- Buti ba di ay? Oo. Starring mo po ni Bernie. Announcer, magkakakin na to. Kuyog yung sayo bugi. Bugi Pero na abot nakakaroon. Twist ako, twist. Twist. Abot nakakaroon. Nalangog chubby chicker na to. Chubby chicker. Chubby chicken na ka to? Oh, chubby chicker. Aso ko Na kuha. bugi. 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 Sila mayuli. Para dyan sila bugi. Muna sa nung alaw. Nag-alaw pa. Karoon na mo din. Makaya pagyapon. Ana. Panahon na lang gada ko. Oh. Pero naisayaw, sayaw yapon. Sayaw ya po. bugi. Wanang kinunsihal na. Sihal na. Sige. Okay, Ano lang lot, no? Sagna ko ang bana nimo. Tol gabihan man sad, lisod kay paglubong nga gabi. What ala sang kon mabanag-banag na. Lingam sa tumbanan mo kay disco pa man. Sige, ayun na kay dibdib. Salamat sa mong padag atong tulumanon. Kula ko ang puzzle. Tiyak. Ako si Landing. Ginaingon ang tao minyo na gusto pang mutilaw sa lain. Mangita yung paagi para matuman ang iyang gustong buhaton ang iyang mga binuang. Mag-amping na gid na dili gid masakpan. Apan wa gid na binuang nga bulungtad o magdugay. At ang binuang doon na gid katapusan. Mao kini natapos ko kinabuhi na dili na ko mahimong mahikalimtan. Isura ba sa akin ron? Sa dibdib sa iruan? Basta ingin yung nasa, matip mauli na. Alay, hindi ko di makatag-chip eh. Gutom, mana naman eh. Basta gikatas sa baho, gutom na kayo. Ang mga dip sa mga agit, pulos ang puno. Mananal ka pa sa irudaan? Sura isakay na eh. Sura pagsakay, ani. May Landry! Isa na. Uy, na. Si Ma'am Bibian na nagsanpit ko na sunahan. Oh, hindi siya ingon din eh. Ma'am. Nagtatawag jeep na kasakyan? Oo, ma'am. Ay, timing nga, nakitang ka. Gikan ko sa opisina o may gihapit lang ko kadit sa mall. Mapauli naman sab ko. Sakay na lang inuant na ko. Mama? Sige, ma'am. Sakay lang ko ni Mabi. Timing ito, dida. Magkapauli ko sa iyo ini. Gutom na ba, ma'am? Gutom na Nahala. kayo? Sige, tana. Tuwa dito na ko gi-parking ang akong kotse. Tana rin rin. Neta ining usa ka restaurant drink. Ma'am. Naoy na ta mga unta. Uy, ma'am. Ikaw ulit kaon, ma'am. Uy, adol ko sa amo mo kaon, ma'am. Magdungan tagkaon kun. May mabaya ka ha, nagigutom ka. Mga unta. Di, adol ko ba niya po amo, ma'am? Konting, wa okay budget para diha sa restaurant, ma'am. Uy, pamniter kita ni akong kwarta, dre. Pilar sa tayo sweldo na ko. Isip bagger lang sa supermarket. Pagkadagan ba ni magtabi oy landring? Kana kay ako'y nanghakat nimong mga unta, dapat lang nga ako gyud ang mobaya, di ba? Busa ta na, mga unta. Sige na. Human naman kakaon. Sorry sa tagadihan. Ma'am, salamat, ma'am. Salamat sa pag-libre mo na ko. Pagkaon, ma'am. Masugan ko, ma'am. Okay na, oy. Kuan kining. Naibaw naman tanong nga. Kuan, bago lang ko na biyuda. Oo, ma'am. Unsa di sakit sa imong ba naman kato si sir nga namatay bug sayo? High blood lagi drink, oy. Kausa na di atake. Nagabihan, namatay. Kaluo sa taon siya, no? Sayo mo namatay? Dili si sir ni mong luoy landring. Kundi ako. Ah? Luoy ko. Tungod kay namatay siya nga wa pa ko niya mahatagig anak. Butang nga. Mo ipangandoy ko sa akong kinabuhi. Nga makakita unta ko sa akong liwat drink. Kuan, mama. Magninyo ka ko sa ba? Aron, magkaanak ka? Daghan ba yun nang ulitaw na ako? Mga sama na ako nga doon ay kaya. Kwartahan. Pero ang laki, uy. Sa akong man na, uy. Wa man ko'y gusto nilang tanan. Doon lang ko'y nagustuhan. Pobre siya. Ganahan unta ko niya, apan. Minyo lang. Ako nga, makabita. Kabita. Hmm? Yung gini akong tambag, kinarong gini, kabita. Musugot nila siya mo kabiton kay patahan ko ka. Niya siya pobre. Ako lahit mo tambag, kising-kasing gini, kabita. Mao ba? Musugot na mong lalaki ngayon mo na mong kabit. Ikinsa-kinsa man ang mga lalaki, ma'am. Taga-ato na. Oo, taga-ato na.
Ang akong bahay, daplin man sa kalsada, no? Oo. To sa sudlon ang ila. Di ay. Sudlon nun, dapat si mong gipuyan. Tumaw na kailari ko ng lalaki ha. Sirtiha na ma'am sa. Yung yaba. Yung mo nang gustuhan. Yabag na siya hindi mo sugot. Yabag na buang na. Isam na siya ma'am ha. Isam na. Yabag na hindi mo sugot. Kuanggol na. Yabag, no? Yabag. Kwartahan ko ka. May kanindot ni mo. Buang na. Huwag na mo sugot. Isa man. Ikaw? Ma'am! Ikaw ang maong lalaki nga akong nagustuhan, Lentin. Ako. Yabag, no? Ako yung mo nagustuhan ma'am Vivian. Salamat mama. Yung kong ipatilaw ni mo. Nya. Gilibre pa ko na mo pinahapon na. Kaya naman ito po na natin, Ting. Uyab na to, ha? Uyab na bayag dito. Ha? Sa ato pa? Kabit na ka, Ma'am Vivian? Yes. Kapit ako din mo. Dili ka magmahay. Hatagan ta ka permi o kwarta. Huwag ang imong asawa. Magmita ko pa nga masuod ko siya. Anong dili siya magduda nga may relasyon tang duha. Sige ma'am. Manggaw sa ta din eh. Laon ng gabi eh. Napaabot ako akong asawa rin. Nabato paabot ako. Uli na tuman na. Sarado lagi puntahan sa mong bahay na. Natuog na tayo akong asawa. Ano karon ka makanauli gong Landring? Ha? Teka siya! Nagmata pa day ka day? Mao ba? Nagkita sa demo ni Ma'am Vivian gahapon sa buntag? O gitanyagan ka na himuon ka ng personal driver? Oo, day. Wato magkagabi eh. Natimingan man nga, birthday sa mong supervisor, wato nagabihan ko uli. Kaya nangbitan man. Na ako sa giingnan nga, mundan kong trabaho. Mahalay na kong sudan nga trabaho sa ilang Ma'am Vivian. Mao ba? So, birthday di ay sa inyong supervisor. Pero, lanang doon na may chikinini ang imong liog doon, ha? Ha? Ako na eh. Nachikin ni? Way od eh, way od. Tilasan ni day. Tilasan ni day. Mo ba, bay? Nahibili lang yung cellphone sa inyo, dihang may duty ka sa ilang Ma'am Vivian? Oo, bay. Kung nato ko nabasahan ni Lucia ang tanang text-day sa mo ni ma'am pagkagabi. Aw, kan na kay nahibili na yung cellphone. Sigurado na. Nga nahibawa imong asawa nga may relasyon mo ni Ma'am Vivian. Sasayo pa ni mo, bay, eh. Imo unta itong i-erase lang yung imong text para way wilyaso ba? Wan abay. Sigurado na ko na nasayo na imong asawa sa imong pagbudhi niya. Nasayo siya, bay. Bay, mahal na ba ako sa Lucia? O di ko gusto magkabuang eh. Mahal ka na ko akong asawa, bay busyo. Kana kay wa kasudya sa imong asawa, wa tingali na mabasahi imong cellphone do. Mao nga sa sunod pag amping yun nga di ka masakpan unsa ka man. Nagplano lagi ko tayo nga. Munda ko sa kong pagka-driver ni ma'am. Ug buwagan na ko siya. Uy, Mintas, wa pa masakpis kong asawa. uy ayo uy. Wag ka ng taon ka anugo na lang Biblia. Dato gud ta, ha? Tatay, uy. Unsa ka mo taon uy? Mo binugo man inubugan manuon. Mahal di ka, may ikamutambag tayo na. Di na ko bagan si Ma'am Bibian tayo. Di ay sige kung tag simba gud. Naunsa ka. Ayaw buwagi do, ayaw. Mo ba? O pag-amping lang yun do, ha? Nga di ka masakpan. Ayaw buwagi. Pag-ampo do, nga di ka kuanan. Pag-ampo, nga di ka masakpan. Sirte. Dato ko na, ha? Gamita imong utok. Parehang gilidilman ko. Huwag masakpi. Masakpi do. Mo ba? Huwag yung masakpi na eh. Bisag iunsan lang tabi, huwag yun. May kibulag niya eh. Gusto na day. Tao niya. O na. Tay, ako bilid man Di mo. agis gili. Sirte, kaya ko nagamahan ko pala ni mo tay. Sige. Di na ko bagan si Ma'am Bibian. Salamat sa tambal mo tayo. Bilid pa rin. Okay, pati. Gawatan ni tayo. Tesmino. Imon na tayo ha. Butan na. Ayaw buwagi do, ha? Sige, lakaw na. Basta mao na to. Ayaw, yun lang pasakop sa imong asawa do, nga may kabit ka. Butan siya ng asawa ni mo. Sige, lakaw. Aduan na tong kabit ni mo, ano? Unsa pa? Naibaw na siya nga may relasyon ta? O, dong. Nakabasa ko na siya sa imong cellphone sa itong pagtaksanay. Ug may nakasulti po niya nga tao nga may relasyon dit ko na ta. Mauto nga, ako na lang siya gisultihan. Miingon siya nga, mahal ko nung kaniya. Ug dili ko na siya makahimo og sudya nimo. Ug iyan na lang ko nung kang hatagan sa imong kagawasan nga mangita og lain.
Usa dong, agi ito maglipay. Kay okay na ang imong asawa sa itong relasyon. Dili, ma'am. Oh, Di ko sukat magkabugbes ko asawa. Ring, Mahal ako sa siya. Mahal ko akong asawa. Pag uli ko sa bahay, wa na ang tanang bistis ko asawa. Milaya siya, o akong gibiyaan. Apan, diyan ko siya sa ila, o ko po pagbalik akong asawa. Kay mas mahal ko akong asawa kaysa akong kabit. Maong, gibuwagan ko na lang ang kwartahan kong kabit. O katong kasama ang kaagi ni Landring, dinhin ng tulmanon, what's the style? Gibuwagan ang kwartahan kakabit style. Kini mo sularon gisuwat ni J. Badayos dalit sa RMN Drama.